Maayong adlaw kids! Ako si Teacher Mayney, welcome kanimo sa CF Jensen Goodness Class Online. Ubalan nato ato ang teachers karon, sama kang Teacher Ivy na magatudlo sa memory verse. Magatudlo siya kung unsaon pag-memorize ang memory verse na dili ingaw, dili boring o magapasabot siya kanimo kung unsa ang pasabot sa pulong sa Ginoo nga memorizon karon nga episode. Syempre, ang ato ang Bible lesson nga pinaagi ng Teacher Joycel, magasulti tudluan kita niya sa pulong sa Ginoo. O syempre, na story na kinsang kinabuhi na usab kaha ang bida karon. Syempre, dili na nato kalimutan nga ang story ni Teacher Joycel gikan kana sa Biblia, pulong sa Ginoo. Ato ang kinikudluan sa maayong pagtulunan o ikinabuhi sa matag adlaw ang pulong sa Ginoo. Sa ato ang pagpadayon, makipag-istorya kita sa Ginoo. Pasalamatan nato siya, isulti nato kung sa atong mga hangyo tungod kay siya matinud-anon nga nagapaminaw o nagatubang sa imong mga pag-ampo o sa akong mga pag-ampo. Tara, i-fold nato ato ang kamot ug itiyong ang mata. Ginoong Diyos, salamat karon nga adlaw. Salamat sa kinabuhi sa mga teachers nga nagpagamit alang matudluan ang mga bata pinaagi sa Goodness Class Online. Ako nagaampo alang sa bata nga nakikuyog kanamo karon nga ikaw magapasabot kaniya kung unsa ang imuhang pulong ug ikinabuhi kini niya pinaagi sa imuhang tabang. Tagai siya ug kalipay ug kalinaw sa iyang kinabuhi uban ang iyahang pamilya. Kung naa siya kahadlok nga ginabati karon, kung unsa man ka nga kahadlok Ginoo, ikaw magapapas niini ug tagai siya ug kusog ug encouragement na atubangon ang kinabuhi matag adlaw uban ang iyahang minahal sa kinabuhi. Kini nga mga pag-ampo akong ginasalig pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong adlaw mga bata! Ako ang inyong makauban sa atong memory verse. Bata, nabay, butanga, imong gikahadlukan? Ang atong bida nga mao si Joshua, naa siya'y rason kung anong mahadlok siya. Ug atong mahibawan sa ato ang lesson ug atong paminawan kung unsa ang gisulti sa Dios kaniya. Ang atong memory verse makit-an sa Biblia. Ang Biblia natunga sa duha. Ang Old Testament ug ang New Testament ug ang atong memory verse mga bata makita sa Old Testament sa libro ni Joshua. Joshua chapter 1 verse 9 nga nagasulti, "Be strong in the Lord and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest." Joshua chapter 1 verse 9. At iyang gisulti mga bata sa Joshua chapter 1 verse 9 nga nagaingon, "Be strong in the Lord and be of good courage. Be not afraid." Mga bata, ang Dios nagsulti nga magmaisugon kita o dili gayud kita mahadlok. Sunod na sulti siya, "For the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest." Kung ikaw anak sa Dios, siya gayud ang magauban kanimo sa kanunay, sa tanang panahon, lugar, oras, o kung sa-unsa man nga sitwasyon. Bata, kung ikaw na anay Jesus diya sunod sa imong kasing-kasing, kinahanglan nga dili gayud ka mahadlok tungod kay ang Dios magauban kanimo sa kanunay. O kung ikaw bata, wala pa Jesus diha sunod sa imong kasing-kasing, kinahanglan nimo nga ila-ilahon nimo ang si Ginoong Jesus nga imong manluluwas nga siya gayud magatabang kanimo sa tanang butang, sa tanang sitwasyon nga imong gikahadlokan ug siya maghatag kanimo og kaisog nga dili gayud ikaw man hadlok. Ang aron atong ma-memorize ang atong memory verse, akong gipadako ang ato ang memory verse ug
Gusto na ko nga ma-memorize na to pinaagi sa dula nga crazy stand up. Sige, atong basahon ang atong memory verse. Joshua 1:9. Ready? Say. Joshua 1:9. Be strong in the Lord and of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Joshua chapter 1, verse 9. Sige, magdulat ang mga bata. Ang tanan nga nakasuot og color pink, tindog. Sige, ready? Tanan, katong ihang pantalon na ay pink, ang ihang tali sa buhok na ay pink, ang lipstick pink, ang sanina pink, mutindog. Atong i-memorize ang atoang memory verse. Ready? Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Oh, ang tanan nga naay rilo. Oh, tindog. Oh, daghan di ang nakasuot og naay rilo. Sige. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Oh, ang tanan nga mga bata nga katong nakasuot og black. Oh, na isa pa. Yung sapatos black, ang pantalon black, tindog. Okay, ready? Say, Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Oh, mga bata, doon na lang yun nato nga ma-memorize. Sige. Ang tanan nga mga tagas o buhok mo tindog. Sige. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Okay. Ang tanan nga mga gwapa o gwapo. Tindog tanan. Sige, kay anak magid kita sa Dios. Gwapa o gwapo ta sa atubangan sa Dios. Again, Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Sige. Ang tanan magsulti o mag-memorize sa atoang verses. Tanan. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. O, kahibalo ko nga naa gayon naka-memorize. Dili na tamo tanaw sa atong kopya. O, atong akining i-memorize. Aron daghan kaayo ta nga kanang na-compile na nga mga memory verse. Para sa umaabot na panahon, naadayon tayo daghan ng mga memory verse na atong isulti sa simbahan or whatever ng kanang mga contest na atay daghan verses nga ma-memorize. Kung isa ni ini mo ang Joshua chapter 1 verse 9. Ready? Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and be of good courage. Be not afraid, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Joshua chapter 1 verse 9. Hantod sa sunod nato nga panagkita, sa sunod nato nga GNC Online, na napod kita'y makatunan nga daghan kayo nga memory verse. Bye-bye and God bless! Hello mga bata! Maayong adlaw! Ako si Teacher Joy ug ako ang mag-Bible story sa inyo ha karon. Excited na ba mo maminaw mga bata? Okay mga bata, si kinsa sa inyo ang gadula di og follow the leader? Unsa man yung gusto kamo ang nagasunod o kamo ang leader? Dili yun sayo na mahimong leader mga bata, no? Ug ang atong Bible story karon, adunay mga leaders sa Bible nga adunay sila dako nga problema nga ginaatubang.
dito sa lugar sa Egypt mga bata, dito ang nakapuyo ang mga Israelites. Ug samtang dito sila sa Egypt, gihimo silang ulipon dito sa hari dito. Ug ang ilang mga gagmay nga mga anak nga lalaki gipapatay sa hari. No, gipalisod-lisod jud silang trabaho dito sa hari dito sa Egypt. Abi jud sa mga Israelites mamatay na sila. Apan nangayo sila og tabang sa Ginoo ug gitubag ang ilahang mga pag-ampo ug gitawag ni sa Ginoo si Moses. Aron si Moses ang mag-lead sa mga Israelites aron makahawa sila dito sa Egypt. No, dili jud lalimang ilaw na agian mga bata aron makagawas na sila dito sa Egypt. Kaya ang Ginoo adunay nindot kaayo nga lugar nga giandam para sa ilaha. Mao ang yuta dito sa Kanaan. Samtang nakagawas na sila mga bata, samtang nag-travel na sila padulong dito sa Kanaan, adunay mga kaaway mga bata nga mga kasundaluhan nga magpahunong sa ilahang pag-travel. Apan ang Ginoo gisugo niya si Moses nga tawagon si Joshua nga usa sa mga tawo pud ni Moses. Ug giingnan niya si Joshua nga, Joshua, panawag og uban imong mga kaubananan nga aron imong kauban aron makik-away dito sa atong mga kaaway nga mga sa uban nga mga kasundaluhan. Ug ana si Moses mga bata kay Joshua nga kay i-pray lang ta mo nga madaog mo. Ug kabalo mga bata nadaog sila Joshua. Ug samtang nagpadayon silang pag-travel dito sa padulong sa Kanaan. Doon na sila sa Kanaan mga bata. Di patawag sila ni Moses, nagpili si Moses og 12 kabuok nga mga lalaki. Og apil na dito si Joshua og iyang amigo nga si Caleb. Og nag-adto sila dito sa lugar sa Kanaan aron magtanaw dito kung unsa ba na siya nga lugar ang Kanaan, kung nindot ba na siya o unsa ba ang yuta dito ug pagtan-aw nila dito ang mga bata. Nagdala sila og dako kaayo nga grapes mga bata. Pag-report nila dito sa mga Israelites, nakadala sila og dagko kaayo nga mga grapes. Karon lang sila kitaan na nga isa ka pungpong nga dagko kaayo ang bunga sa grapes mga bata. Ug niingon sila nga nindot kaayo ang Kanaan, no, nindot kaayo ang yuta dito pero naayuban na mga tungpulo ka buok nga kauban ni Joshua ug ni Caleb. Nahadlok sila mga bata ang ilang gi-report dito sa mga tao nga dili ta dito ang mag-adto sa Kanaan, dili ta dito kay mga isog ug dagko kaayo ang mga tao dito sa Kanaan ug nahadlok kaayo sila mga bata. Pero si Caleb ug si Joshua giingnan niya ang mga tao dito mga Israelites. Ingnan nila nga ayaw mo kahadlok kay ang Ginoo nag-promise na sa ato kana nga yuta nga iyang ihatag para kanato mao nang giandam para kanato nga yuta mao ang lugar sa Kanaan. Ug tsaka ang Ginoo mag-uban sa to dili ta biyaan sa Ginoo, no, dapat dili ta mahadlok mao tag ingon ni Joshua ug ni Caleb. Pagkadungog ato sa mga tao mga bata, gusto nilang patyon si Joshua ug si Caleb, no, gilabayan nila og bato si Joshua ug si Caleb. Pero ang Ginoo mga bata nag-uban jud sa ilaha, no, samtang pag-disobey nila sa Ginoo mga bata, wala man sila nagtuo sa Ginoo. Kung sa pagkagamana sa Ginoo, wala sila nagsalig sa Ginoo. Apan nagpapildi sa ilahang kahadlok. Unsa na ilang gibuhat mga bata sa mga Israelites, maayo ay dili jud tama mga bata. Kay kung ikaw bata, kung wala ka nagasalig sa Ginoo, no, wala ka nagatuo sa Ginoo, sala na siya bata, no, dili malipay ang Ginoo ana. Ingon pa diri sa Romans chapter 3 verse 12 atong pag-aabrihan di sa Bible. Itong basahon, silang tanan nahisalaag gikan sa dalan, sila sa tingob na himong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. No, kita dong tanan, dili lang tong mga Israel, pati ikaw, ako, kitang tanan nakasala na tawo kita dinhi sa kalibutan nga usa ka makasasala. No, unsa gani ang sala bata? Ang sala mo na siya atong ginaisip, ginasulti o ginabuhat na dili malipay ang Ginoo. Halimbawa mga bata, kana dili ka magsunod sa imong mama o papa, sala na ang bata, kana magminal dita ka og manminal dito, manumbag ka sa imong mga amigo,
sala na siya mga bata, dili malipay ang Ginoo ana. Ug tungod sa sala mga bata, nahilayo ta diya sa Ginoo. Apan ang Ginoo nga nagbuhat kanimo, nahigugma kayo siya kanimo, maong gipadala niya yang bugtong nga anak nga mao si Jesus. Ini sa kalibutan, di ba si Jesus gilansan sa cross? Nang paglansan sa cross ni Jesus, unsa nagawas? Dugo, no, ang katong dugo lang ni Jesus ang makapasaylo sa imong sala. Kung wala si Jesus kung wala si Jesus, dili mapasaylo ang imong mga sala. Ingon padli sa 1 Corinthians 15 verse 3 atong paggabi at akong pagabasahon. Kay ako mitugyan nga na kaninyo. Una sa tanan sa ako usab nga nadawat, giunsa nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa mga kasulatan. No? Tungod daw kay Jesus, dapat tuuhan nimo si Jesus, nimang personal na manluluwas. O si Jesus, magpasaylo siya din sa imong sala, o magasulod siya sulod sa imong kasing-kasing, aron ikaw maluwas. No? Pero ang katong mga Israelites, mga bata, wala sila tuo no, sa Ginoo. No? So, kay wala man sa nagtuo sa Ginoo mga bata, na ay consequence. No? Silutan sila sa Ginoo, dili sila makadayon og adto dito sa Kanaan. No? Kinahanglan maghulat na po sila 40 years na po ang ilang hulaton aron makasulod sila dito sa Kanaan. No? Dapat ana jud mga bata magsunod dito sa Ginoo ug saligan gyud nato ang Ginoo kay gamhanan siya. No? Mabuhat niya ang tanan. Ug mga bata, human atong mga bata. Pagkahuman sa 40 years mga bata, makaadto na jud ang mga Israelites dito sa lugar sa Kanaan nga ang gi-promise sa Ginoo sa ilaha. Pero si Moses, dili na sila maubanan ni Moses paadto dito sa Kanaan. Pero ang gihimo ni Moses kay nag-ampo siya sa Ginoo ug nagluhod siya sa Ginoo ug giingnan niya ang Ginoo nga kini ang imong mga katawan Ginoo nang ginahanglan na ni sila og bag-o nga leader. Ug sa diha ang mga bata gitubag dayon sa Ginoo ang pag-ampo ni Moses. Giingnan dayon siya sa Ginoo nga si Joshua ang atong himuon nga bag-o nga leader diri sa tibuok Israel. Ug tawga si Joshua og ibutang ang imuhang kamot sa ibabaw sa iyahang ulo aron makita sa mga Israelites sa akong mga katawan nga si Joshua na gyud ang ilahang bag-o nga leader. Og giingnan dayon ni Moses si Joshua nga, be strong and of good courage, Joshua. Ayaw kahadlok, Joshua, kay ang Ginoo magauban kanimo sa pag-lead sa iyahang mga katawan ng mga Israelites. O dili ka biyaan sa Ginoo, tagaan kanya kaisog aron dili ikaw mahadlok. Apan isa ka adlaw mga bata, namatay na gyud si Moses. So, dayon sa dihang pagkamatay ni Moses mga bata, nakig-istorya ang Ginoo dinha kang Joshua nga. Joshua, ikaw na jud ang magdala sa ako ang mga katawhan dito sa Kanaan. Ikaw na ang ilahang bag-o nga leader. O pagkakita ni Joshua nga pirting daghan na sa mga Israelites mga bata sa katawhan sa Ginoo. No, abot sila og 2 million mga bata. Ang gibati ni Joshua mga bata kay nahadlok siya pag-ayo. Pero ang Ginoo nagauban kang Joshua. Ug si Joshua gyud mga bata ang responsible sa mga katawan sa Ginoo nga mga Israelites. Siya ang mag-uban, mag-lead dito sa mga Israelites padulong sa Kanaan. Pero si Joshua nagtanaw siya dito sa Jordan River kay kinahanglan pa man mutabok sila sa Jordan River mga bata aron makaadto sila dito sa Kanaan. Si Joshua mga bata nakabalo siya nga ang mga tao rito sa Kanaan kay dili mga maamiguhon, dili sila mga friendly. Pero si Joshua nagasalig sa Ginoo nga dili siya pagabiyaan sa Ginoo ug tudloan siya sa Ginoo sa tanan niyang pagabuhaton pagpadulong dito sa Kanaan ug sa pagpuyo dito sa Kanaan. Ug ikaw po bata, kung naa na si Jesus sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan nga saligan pud nimo ang Ginoo para sa pagsalig ni Joshua dinha sa Ginoo. Halimbawa, gitagaan ka o gisaligan ka sa imong mama o papa, kay imong mama papa nagatrabaho sila o sa ilahan nila gisalig ang imong mga manggod o tabangan imong mga manggod sa paghimo og assignment. Di ba? Dako kayo nakabuluhat ng mga bata mo, tanaw nimo, dili man ako ni kaya Ginoo. Pero ang Ginoo mga bata tabangan kaniya. Ingon padri ang Bible o sa Hebrews 13 verse 5. Ang pagabasahon. Hebrews 13 verse 5. Kay siya miingon, ako dili gayud lubiya kanimo, nimo sa likway kanimo
kanimo, no? Imong ginisabay po mga bata, di ba? Sugod kung gidawat nimo si Jesus, imong manluluwas, sugod sa imong kasing-kasing, nagapuyog na siya diya kanimo, nagyaan ng promise na dili ka niya pagabyaan, ug tabangan ka niya sa tanan nimong pagabuhaton, no? Kinahanglan sa liga lang nimo siya, ug mga tabang kanya pinaagi sa pag-ampo, no? Tabangan ka niya nga, ug kung mahuman na nimo na trabaho mga bata, kung successful ang imong gibuhat, no? Dapat dili ayo kalimtig pagpasalamat ang Ginoo sa pagtabang niya diha kanimo. Ug karon mga bata, si Joshua, ready na kaayo si Joshua mga bata, no? Mag-lead dito sa mga Israelites padulong dito sa Kanaan. Ug ipatawag ni Joshua ang mga officer dito sa mga Israelites sa siya hingna ang mga tawo nga mag-ready na iandam na tanan ilang mga dalunon kay mag-adto na ta dito sa Kanaan. Ug tanang mga tawo mga bata kani mga Israelites excited kaayo sila mga bata. O dili na ang Ginoo, si Moses ang nag-encourage kay Joshua pati pud kani mga tawo mga bata kani mga Israelites. Giinan nila si Joshua nga, Joshua, kung sa man imong isugo kanamo, kami magatuman ana o asa man nimo kami pagadalhon, kami magauban kanimo. Ug nagasalig kami Joshua nga ikaw mahimong maayo nga leader para kanamo, di ba? Gi-accept gyud ni Joshua, no gidawat ni Joshua ang challenge nga gihatag sa Ginoo diha kaniya, no? Ug kung ikaw bata, kung wala pa si Jesus, sulod sa imong kasing-kasing, dapat pareha ka kang Joshua kasaligan nimo si Jesus, no? Pasugod siya sulod sa imong kasing-kasing, saligan nimo siya, nga siya lang imuhang manluluwas. Ug karon bata, karong adlaw, gusto ba nimo pasugod si Jesus sulod sa imong kasing-kasing, ug duwaton nimo siya nga imong personal na manluluwas? Ug imong padri, bago pa ka na bata, bago kita mag-aampo, atong pagkabasa sa John 1:12, hindi sa Bible mga bata, apan ingon sa kadaghan sa migawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkakimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iya ngalan, no? Kinahanglan dawaton nimo siya nga imong personal na manluluwas, tagaan kaniya og katungod nga mahimong anak, no? Parte na ka sa pamilya sa Ginoo, no? Tuuan mo siya nga siya lang imong manluluwas gikan sa imuhang sala. Karon bata, dawaton naman nimo si Jesus nga imong personal mo sa pasugod sa kasing-kasing. Ang imong ulo ipiyong ang imong mata. Ang puta. Ginoong Dios, salamat karong adlaw nga imong gihatag nimo kanamo Ginoo. Salamat karong oras sa nimo karong panahon na o God nga imong hatag kanamo Ginoo aron sa pagpaminaw sa imong pulong about kang Joshua Ginoo. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Joshua nga maging good example kanamo Ginoo nga kami usab Ginoo magasalig diha kanimo. Ginoo karong adlaw ginaangkon namo nga kami usa ka makasasala. Nagatuo ako nga ikaw gilasan sa cross, namatay, gilubong ug nabanhaw alang sa among mga sala. Ginoo karong adlaw ginadawat ko ikaw nga akong personal na manluluwas. Sugod din sa among kasing-kasing, ikaw lang kitang manluluwas ug magatabang ka namo Ginoo. Misiligan ka namo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hello, bata!